Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gikasubo o gikalipay ni mamamayang Liberal Representative Laila De Lima ang pagpasaka og kaso sa International Criminal Court batok kang former President Rodrigo Duterte kalabot sa drug war og Davao Death Squad killings. Base sa gipagawas nga redacted version sa dokumento sa ICC, giingon nga kriminal nga responsable si Duterte sa crimes against humanity, ilabi na sa pagpatay ug pagpangusab og patay gikan Nobyembre 2011 hangtod Marso 2019. Gipasabot ni Lima nga dugay na siyang nagpasidaan bahin sa panumagon nga posibleng atubangon ni Duterte apan wala kini tagda. Iyang gipadayag usab nga mosunod usab sa dahig ang uban pang mga kauban niini sa maong mga kalapasan. Kaniadtong Lunes, formal nang nagpasaka ang ICC og tulo ka kaso sa pagpamatay batok kang Duterte. Base sa mga pahayag sa ICC prosecutors, gilakip dinhi ang pagpamatay sa 19 ka biktima sa Davao City atol sa iyang termino isip mayor. Apil sa pagpamatay sa 14 nga giila nga high value target sa panahon sa iyang termino isip presidente. Sa ikatulong kaso gisulat nga ang pagpamatay ug attempted murders atol sa mga barangay clearance operation diin 45 ka biktima ang na-record gikan 2016 hangtod 2018. Sumala sa dokumento, giila si Duterte nga kriminal nga responsable isip indirect co-perpetrator sa gitinguhang common plan sa mga otoridad, sibilyan ug Davao Death Squad nga adunay kalabutan sa kampanya kontra droga. Gitakda untang ipahigayon karong adlaw, Setyembre 23, ang confirmation of charges hearing bato kaniya apan napalawig kini human sa pag-insist sa iyang kampo nga dili siya fit to stand trial. Kini sila mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa bantang mga balita ug update. Amping tang tanan.